Maayong adlaw mga kaordinaryong Katoliko, welcome back na usab diri sa ato nga YouTube channel, Sukdanan sa Kamatuoran. Sa wala pa makaila, ako di ay si Amik Taglinaw, former Seventh-day Adventist ug karon usa na kaaktibo nga Catholic Faith Defender. Sa tanan nga nagasubaybay, sa tanan nga nagasuporta sa atong mga video diri sa YouTube channel, daghan kayong salamat ug na-appreciate mo na akong tanan. For more video about Catholic faith, Catholic doctrine, please subscribe. Subaybay mo diri sa atong YouTube channel aron nga daghan taog makatunan unsaon pagdipinsa sa atong pagtuong Katoliko, unsaon pagdipinsa sa atong simbahan. Batok sa mga protestante nga sige og pagpangdaot sa simbahan nga Katoliko, nga bugtong simbahan nga gitukod ni Lord Jesus Christ. Karon nga episode, ato nga lantawon ang usa ka video nga diin si Pastor Chris Bacalares, ang pastor sa Seventh-day Adventist Corporation, gisirmonan si Pastor Chris Bacalares ni RG Sino tungod kay si pastor wala makasabot kung unsa ang iyang gibasa diha sa balaang kasulatan. Inig kamatay ba sa tao nga matarong muadto ba dayon sa langit? Inig mamatay ba ang tawo nga dautan muadto ba sa impyerno? Mao kini ang wala masabti sa usa ka pastor sa Seventh-day Adventist. Busa karon si Pastor Chris Bacalares gisirmonan. Gilikturan si Pastor Chris Bacalares ni RG Sino. Mao ni ang atong lantawon sa episode sa atong YouTube channel, Sukdanan sa Kamatuoran. Inikamatay sa tao, kung buutan siya, lahos sa langit. Ang tradisyon nga itong nadunggan, inikamatay sa tao, nga maldito, lahos sa impyerno. Kung tinuod na nga konsepto na ang matarong inikamatay lahos sa langit, ang dautan lahos sa impyerno, inigbalik ni Jesus Christ, kinsa man ang iyang banhaon. Tuwa na mas langit, ayaw tuwa na mga pinangga, nga ang dautan karon tuwa sa impyerno. Ha? Kung ang impyerno mo na itong unahuna nga kalayo, asa mo na siya? Wala pa man. Mabanhaw sila human sa usa ka libo ka tuig. Kanus amani matuban. Pagka-taphaw sa argumento sa atong higala nga si Pastoy Bacalares, nga naman tungod kay ang kamatuoran na gitudlo sa balaang kasulatan nga diin mao pay gitudlo sa mga apostol, gihulog niya nga dili mamahimong tinuod tungod kay dili matubag ang iyahang gitawag og pangunahuna o ang iyahang question. So asa man daw kuno na ako tinuod pa nga naay langit, tinuod pa nga tawag ining after mamatay ang tawo mato sa langit o mato sa impyerno, asa mas lang ron kisa may ang gibanhawon ni Ginoong Kristo kung tinuod jud nga nanay na langit na poy gitawag og na impyerno. Pagkamabaw sa gitawag og argumento. Una, sa pagtuong Kristiyano, sa pagtuong Katolika, pag mayong kamatayon, it is only a separation of the body and soul. Ang kamatayon mo anang panagbulag sa lawas ug sa kalag. Ang tawag ining lawas mo uli sa abog mo nang ilubong, niya pagkahuman ang kalag kung espiritu mo uli ngadto sa Dios. Sumala pa ni San Pablo, magkahiagom siya rather. Og kining hukom tinagsa, di ba? Hebrews chapter 9 verse 27, nagitugutan ang tao nga mamatay sa makausa lamang ug tapos niya na hukman siya. So buti pasabot karon nga panahon kay wa pa man mobalik ang Ginoong Kristo, wa pa man makita atong Kristo para tungaon niya ang iyang katawhan sa tuog sa wala, sa karnero ug sa kanding. So nahitabo karon ang particular judgment or hukom tinagsa. So buti pasabot after gitawag og mahukman sa Dios ang tao, kadtong tao nga namatay nga walay grasya, impyerno to. Ang katong tao nga nakabaton og grasya apan naa pa siya kinahanglang bayaran tungod sa mga damages sa iyang sala, mao to purgatorio. Pero katong tao nga namatay diha sa grasya nga naa na ang fullness kung baga, wa na siya tawag ining bayaran nga
damyo sa iyang sala diretso tug langit pareha sa mga martir. Siyempre, giba naman nila ang ilahang tawag ining sala pinaagi damage sa ilang sala pinaagi sa ilang kamatayon nya pagkahuman namatay sila nga naay grasya katong grasya ni Ginoong Jesucristo. So, nganong naglibog man si Pastoy? Mahitungod ani nga butang. Why pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang buotan nga tao pagmamatay malangit diretso? Dili ka na ang pagtulunan sa Iglesia Katolika. Ang pagtulunan sa Iglesia Katolika pag ang tao mamatay diha sa grasya, unya wa na siya bayaran nga wala siya damage sa sala nga yang nahimo tungod kinabayaran na niya diri sa kalibutan. So, diri sa langit. Nga naman namatay sa grasya, wa na siya damage. So, may bayarin niya sa purgatorio. Pero kaptong tao nga dautan nya pagkahuman namatay diha sa grasya, nakakuha sa grasya ni Kristo. Pinaagi sa mga sakramento pagkahuman namatay siya pero wa niya mabayari ang iyang damyos, mapurgatorio to. Nya pero kaptong tao nga namatay nga way grasya, bisan pagbuutan kay ka, ikaw nang pinakabuutan sa tanang gitawag og buutan, namatay ka, nya wala kay grasya, wa kay baunon at tubangan sa Dios, imperno kag yun. Nga naman kay ang tawag ini pamasahe nato padung langit katong grasya nga giulan ni Kristo didto sa cross. So mo na ang teaching sa simbahang Katoliko. So question, kana bang human sa kamatayon sa karon nga panahon, naabe ka paingnan ang tao? Yes. Naay ka paingnan ang tao. Mo na tanawan ng sambingan ni Kristo, St. Luke chapter 16. Kanang ang dato og si Lazaro. Wa man ningon si Ginoong Kristo nga kana magpaabot pa na sila ko sa kalibog ka tuig una pa tawagin ipaatog langit, ipaatog imperno. Kung nato ang tanawan ang sitwasyon sa datong si Lazaro nasa sabakan ni Abraham, ang dato na sa imperno. Di ba? So buti pasabot after death sa karon nga panahon, ang tao mahiagom gyud ni anang maong mga lugara. Number 2, kanang gingon sa Pinariyag kapitulo 6. Bersikulo 9, ang katong gipangpatay, gipanglungguan silang liog, gipangpunggutan silang liog. Naninggit nga ano sa nimo hukman ang kalibutan. So buti pasabot napay nabilin. So after gitawag og judgment o after death na ay judgment, then after judgment hatagan ka sa imong ganti. Kanang gitawag og pagkabanaw execution na lang kana. Buot ipasabot kadtong gipanghukman na ang ilahang kalag iuli ito ilang lawas. Katong sa langit glorified body, katong sa impyerno condemned body to. Sa purgatorio kay giandam naman sa pras langit. So takabalon sa na sa Ginoo. Siya rin nahibawan ng tanong sa niya butangan ba niya 10 billion volts kay para mawala ng damage sa ilang sala. Ang Ginoo ni nasayod niya na. Ang Ginoo nasayod niya na. So, ang point na to din nga human sa kamatayon naanay na impyerno, naanay gigitawag na langit. Ang una-una mo dito mga higalang mga tagak nga human daw sa kamatayon ang tao tawag ining napadaw sa lubnganan, ikuan pa daw kana maghulat pa daw sila. Unsa naman tao ni dili man ningon ana ang teaching sa balaang kasulatan. Pagbasa ra gubog sakto na pastoy man si Pastoy Bacalares. Pagbasa ra og sakto nya sabtan ang sakto ng gisulting Kristo. Di ba? Kanang ingon ni Kristo ba nga bilangguon ka didto hangtod kabayran mo ang imong salaod. Liman ka na. Sumuti pasabot naapay luna nga diin kung sa kuan ba naay luna nga after sa kamatayon didto mahimutang ang tao nga bisan pa naapay eksistensya sa mga buhi diri sa kalibutan. So mo nang mutuo mo ani nila, kumpiyansa ra kay mo. Kumpiyansa ra kay mo sa inyohang tawag ining kamatayon, dagabalo pagkamatay din direksyon na ng impierno. Nga naman instead mo tuo mo sa Dios, pinaagi sa iyahang itong simbahan, dinay mahinom mo nituo sa klaro pagtulunan. Pagtulunan lagi pangtugod ng mga Amerikano.